ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanino. Niata sa Biyernes human sa Miyerkules sa Badles, padayon natong hatagan ug higayon ang atong kaugalingon nga makapamalandong labi na gyud ang pagbiya sa atong mga sala ug ang pagsunod sa mga pagtulun-an ni Kristo. Iampo sab nato ang atong mga leaders sa mga nasod, labi na din sa atong nasod nga unta magsunod sila sa pagtulun-an sa simbahan o mubag-o sa ilang kasing-kasing pinasubay sa pagtulun-an sa atong manunubos. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit aning atong mga slots hatagan unta sa Ginoo sa kalinaw o kabaguhan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nagsugod na kami sa mga buhat sa penitensya. Itugot nga tinabangan sa imong kaayo, amo kining padayonon, uban sa gugma ug sa matarong nga kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, singgit ug kusog ug ayaw pagpugong-pugong, ipatugbaw ang imong tingog ingon sa trompeta, sultihi ang akong katawhan sa ilang mga sala, ug ang banay ni Jacob sa ilang kalapasan. Adlaw-adlaw, gipangita nila ako, ug malipay sila nga masayod sa akong kabubuton, daw usa ka nasod nga matarong, ug wala magsalikway sa balaod sa ilang Dios. Nangayo sila kanako og hustong hukom, ug ikalipay nila ang pagduol sa Dios. Nangutana ang katawhan, nganong magpuasa man kami kun dili ka makakita? Nganong magpaubos man kami kun dili ka magpakabana? Ang Ginoo miingon kanila, ang tinuod mao nga samtang nagpuasa kamo, nangita kamo sa inyong kalipay, ug gidaog-daog ninyo ang tanan ninyong trabahador. Magpuasa kamo, apan mangaway ug mangulata gihapon kamo. Ang pagpuasa nga sama sa inyuha, dili makatabang aron dunggon ang inyong pag-ampo.
Mao ba kining matanga sa pagpuasa ang makalipay kanako? Mao ba kini ang tinuod nga pagpaubos? Igo na ba ang pagduko sa inyong ulo ingon sa bugang ug sa pagbanig ug sako ug abo? Mao ba kini ang gitawag ninyong puasa nga kahimutan sa Ginoo? Ang puasa nga akong gikinahanglan, mao ang pagbugto sa mga gapos sa sala, ug pagtangtang sa higot sa yugo, ingon man sa paghatag ug kagawasan sa mga dinaog-daog, ug pagbali sa tanang yugo. Dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan, mauman nga hatagan ninyo pagkaon ang mga gigutom, ug papuy-on ninyo sa inyong balay ang mga kabus nga walay puloy-anan, ug nga bistihan ninyo ang hubo, inay pasagdan ninyo ang inyong kaigsuunan. Sa ingon, mudanag ang inyong kahayag, ingon sa banag-banag sa kabuntagon, ug mamaayo kamo pagdali, magiya kaninyo ang inyong katarong, ug sa inyong luyo, panalipdan kamo sa himaya sa Ginoo. Kung musangpit kamo sa Ginoo, tubagon kamo niya. Kung magpakitabang kamo, dili kamo niya balibaran. Kung likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok, ug ang daotang pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong mayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Sa mga sakripisyo, kung maghalad ako og halad nga sinunog,
dili ikaw mudawat nini. Ang akong sakripisyo Dios, mao ang mahinulsulon nga espiritu. Usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon ug mapaubsanon, o Dios dili nimo tamayon. Usa ka mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing, o Dios dili nimo tamayon. Ang mga hulong maglipunta sa kami sa pagtumay sa iyong mahal na kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag og nangutana nganuman nga kami ug ang mga Pariseo masubsob nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an. Si Jesus mitubag, naghuna-huna badi ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhonon uban pa kanila? Dili gayod. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhonon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gihisgutan sad ang puasa sa unang pagbasa niya mao gihapon no, masubsob kay silang nagpuasa gani lipay kay sila kung makapuasa sila, makaampo sila, makalingkod silag sako ug abo niya mahuman gina nila kada adlaw sting puasa, adlaw ng ipapahulay, murag malipay ang mga tao. Pero ang Ginoo misaway nila. Iyang gipadala si propeta Isaías aron mosinggit og ingnon ang mga tao, wa na ko malipay anang inyong pagpuasa. Lingiyay mong tupad. Ing na nakapuasa na ka. Kinsa may angay magpuasa, matud pa sa atong simbahan, ang 18 anyos hangtod sa 60. Ana. Ang 61 pataas, optional. 17 paubos, optional. Unsa man ang puasa, dili ka mukaon 24 hours. Gikas pagmata nimo hangtod sa imong pagkatog, di ka mukaon. Nya kung di gyud makaya, gitugot lang na nga kausa lang mukaon, why snacks. Na nya ang abstinensya kada Biyernes, aw nga oras ang puasa minimum Miyerkules Santo ug Biyernes Santo. Mao na atong required gyud nga magpuasa. Nya ang abstinensya Miyerkules Santo ug tanang Biyernes sa Kwaresma o sa tibuok tuig, mao nay maximum. Pero ang minimum tanang Biyernes karon, Biyernes maron. Abstinensya. Unsa mang abstinensya? Dili ka mukaon og karne. Basta mo dugo, ayaw kaon. Ana no?
Nya naka-abstinensya na mo. Nya nakapuasa na mo. Wow. Pero unsa man gid ay ang tinuod nga puasa matud pas Ginoo diri sa atong unang pagbasa, ingon siya, ang puasa nga akong gikinahanglan mao ang pagbugto sa mga gapos sa sala ug pagtangtang sa higot sa yugo, ingon man sa paghatag og kagawasan sa mga dinaog-daog ug pagbali sa tanang yugo. Sa atong kaugalingon, atong tangtangon ang sala. Ngilingay mong tupad, napilay tangtangono ni moron. Karong adlaw pilay imong tangtangonon. Oh, ana. Unya ang pagbali sa yugo. Kanang yugo, kana bitang isangon sa kabaw. Nya unsa may pagtangtang sa yugo, kana bang dili nimo pabugatan ang imong isig katao? Kamong mga ginikanan, pila man kabuk yugo inyong gisangon sa inyong mga anak. Tangtangan ana. Kamong mga leader sa katilingban, labi na atong presidentes nasod, pila man kabuk yugo ang ilang gisangon nato, kanang mga buhisanan, kanang mga requirements, labi na gyud kung mga apply kag trabaho, mo abroad ka, mo tukod kag negosyo, ginagmay dinagko, porting daghanang yugo. Karon lang ang atong cooperative, naghimo man tag cooperative dito sa Liloan, Sub Filisco, San Vicente Ferrer, sa meaning ato, San Vicente Ferrer Liloan Service Cooperative. Nalimot lang gani kusngan. Duha na katuig na-approve na sa CDA. Pagpa-approve sa CDA, daghan kaing yugo among giagian. Nya karon kay ang business sa murag sana ang patigayon sa maong cooperative mao man ang pagtukod og kulumbari. Ngadto na sad Miss Disod, muduha na katuig ang pag-apply, perting daghanang yugo agian. Wa pa ma-approve hangtod karon, mahinta tong ma-approve to karong buwana. Matagaan na tag license to sell. Kadungog tong taga Disod. Nag-follow ra ba sa nang uban nako diha. Mahinta tong makadungog to no. Maingon to sila ato lang nang i-approve. Perting daghanang yugo. Balian ako na ang yugo. Ano bang daghan kay tabitag isangon sa tong isig katao? Karon ang atong Congress muhatag na sa yugo sa atong Vice Presidente, ila na sang i-impeach. Yugo na sad na nga pas-unonon sa Vice Presidente. Bawsan bitas Vice Presidente, ni-declare bitang mudaga na nangaratol ang mga kanahan. Daghan kay nangaratol. Ana, binausanay na sila hatag og yugo. Nya unsaon man pagbali ang yugo aron mo gaan-gaan ang giantos atong isig katao. Kita sa dinhi, kita ba mga tao, kanang inyong pagparking dihas karsada, kanang pagpaninda dihas karsada, yugo biya sad na sa atong katilingban, imo silang gilisod-lisod. Nagkalisod ang katilingban tungod aning atong mga panginabuhi kuno. Anha mo parking sa karsada, anha manindas karsada, diha ato bangan ay na one way na lang na diha. Ngano man ang anha magid manindas karsada? Di kita kairog. Yugo sad na siya. Unsa may makapagaan dinhi sa atong parokya, unsa man say yugo nato dinhi, kani sa mga project nato. Ay atong bill tower ato nang trabahoonon. Nangandoy ta nga inikapista pohon, wala na unta na, humana unta na, napatay mo na ato rong unang tulo ka yugo, napatay Adoration Chapel ato sa nang trabahoonon nya kadtong atong dako diring gipangandoy nga covered activity area. Dako yugo sa na nato. Yayon sa man pagpagaan. Bright agad ninyo.
mupalit og slat. Mupalit og slat. Muna ingos Kristo, bugtuan na ng sala, ang sala sa kadawo, ang sala sa pagka-materialistic, kana bang magsigit ag hunahuna sa itong kaugalingon. Ang ato rong mga politicians, hain Manila ang atong tanaw, kamaong mubali og yugo, kamaong mubiya, mubugto og sala. Ang Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawan's Group. Secret, ana. Maunay atong pilion, kana bang kamaong musulti o kamaong mubuhat? Dili kay sulti lang, kay karon tamis mo na silang mga pulong. Ang gisulti sa atong Vice Presidente, paghatag niyag speech, atong i-verify. Ingon siya, ibalik natin ang tapang at malasakit para sa bayan, para sa Diyos, at para sa mga Pilipinos. I-check ko no. Naa ba siya'y tapang? Ay, lagi mong tingog. I-check ba? I-check. Naa siya'y malasakit para sa bayan, para sa Diyos, at para sa pamilya? Secret. Sa mga Marcos Group, naa sila'y tapang? Secret. Naa sila'y tapang para at malasakit para sa Diyos, para sa bayan, at para sa mga Pilipinos? Secret. Ang mga Pinklawan, apil ng mga Makabayan Group, mga NPE, ug uban pa, naa sila'y tapang para sa bayan, para sa Diyos, at para sa Pilipinos? Secret. Ang simbahan Katoliko, kaming mga pari o mga madre, na ami tapang at malasakit para sa bayan, para sa Diyos, at para sa Pilipinos. Ay mo secret, kaya anak ni sinyong atubangan. Isulti, naawa. Gana, nindot kayo nang gisulti sa atong Vice Presidente, kay mao kuno na iyang guiding principles para sa iyang pagdagan. Nangayo siyag sorry nga ni partner kuno siya ni Bongbong Marcos. Unya iyang gihukman ang administrasyon ni Bongbong Marcos, iyasan ng panghukom nga napakyas sa iyang mga tamis nga panaad o mga kaning principles nga ilang gibarugan isip unit team. Mao kuno tong pagkapakyas na kuno 2023 pa lang nibiya na siya sa kabinete ni Bongbong Marcos, iya sa nang gisulti tungod kay nakita niyang wa tumana sa administrasyon ni Bongbong Marcos ang iyang panaad na tamis kaayo. Ambot tinuod ba? Tamis pa baron ang mga pulong ni Bongbong Marcos? Secret. Ay alam mo diyan sulti. Gilamian pa mo sa ilang mga gipanulti, labi na ni Auntie Claire? Secret. Gilamian pa mo sa mga gipangsulti sa ato dihang House of Representatives, labi na sa ilang mga processes diha nga impeachment yung sentro, gilamian pa mo ana? Secret. Gilamian pa mo anang gisulti diha sa Senate, kanang ilaro mga hiring-hiring diha, nga nalimta na ang flood control, nalimta na ang mga trillions nga nawa? Secret. Ana, ato na ng hukban. Unya kanang mga tao nga wa giyoy pangandoy o way binuhatan sa pagbugto sa ilang sala o sa pagbali sa yugo nga nakapabuktot natong mga Pilipinos, kanang mga politisyana di na nato suportahan gikan sa national hangtod sa local levels, di nato suportahan. I-check gina nato na natay social media na ay daghan diha nga atong makita og makapag-guide nato, pero ang labing dakong guide mao gyud ang Holy Spirit. Magampo ta, maningkamot ta. Karon gihangyo ko sa atong talahorong Arsobispo si Archbishop Abit Oy, ipa-announce
nga moapil ta, mosuporta ta sa himuon nga prayer rally o rally karong February 25. Ana. Adto dito sa Plaza Independencia. Naay misa alas 2 hapon, nya mosunod dayon ang rally. I-monitor lang ninyo sa social media. Tanawan ninyo ang Facebook page sa atong Archdiocese, the Roman Catholic Archdiocese of Cebu. Nya sunda sad ang Facebook page sa atong Talahorong Arsobispo, active man kay na siya, Maymay sa Magbalantay. Sunda na aron guided ta sa mga buluhaton didto. Suportahan na nato kay ang tumong sa atong Talahorong Arsobispo magkahiusa ang mga leaders, gobyerno ug simbahan dinhi sa Sugbo, nindot kay siyang pangandoy para makigbatok sa sala labi na gining corruption o lack of transparency and accountability sa mga opisina sa gobyerno, apil na sa dinhi sa simbahan. Iya sad ming giingnan, si gitagyaw-yaw kitang mga pari nga transparency and accountability sa gobyerno, kita naasad tay ato. Naatay ato. Kita dinhi sa parokya, naatay atong transparency and accountability, naatay accounted ni ang tanan atong nisud og nigawas nga mga kwarta to the last centavo. Naata na mo report sa kuninyo sa summarized report, pero interesado mo, diskumpiyado mo, gusto mong mutan-aw, request lang mo, padala mo letter kay ipasa ta mo sa atong accountant, tagaan mo dito sa inyong gustong tan-awon. Ana, no? Anong nga hilom na mamudya. Nya kamo, naasan mo transparency o accountability? Congratulations. Kinsang mga asawaha dinhi nga wa gid ka pamakak sa ilang bana sugod adtong January 1 hangtod karon taas ang kamot. Wa di mo transparency. Kinsang mga banaha dinhi nga wa gid ka pamakak ngadto silang asawa sugod adtong January 1, 2026 hangtod karon taas kamot. Napay ni Isa. Ni Os-os lang dayon. Mao na kinahanglan gid ta nga mutuman ani individually and as a community. Mao nang transparent gid ta. Mao bitang nalipay ko nga transparent gyud mo nga niingon mong mupalit gyud mo og slot. Congratulations. Nya karon nagrasyahan sad ta kay naasay ang atong pabalay. By the way, ako din mong i-update ang ato sa diring mga slot di ay kay may sana ba mong ma-update sa tagamay. Ang atong grace niabot nag 177,495 ka slots ang atong halin, napay 522,505 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na sad ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, niabot nag 325 ang atong nadawat. Unya ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela Part 2, ang atong halin niabot nag 1,519 ka slots, na 528,481 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nindot unta ni karong month of May, mahurot na ni siya. Hurot ka ni? Bantay mo. Month of May, ha? May ba? February, March, April, May. Tulo ka buwan. Hotdo ni nato. Haron mo, barog na ng atong structure. Haron ni ka month of June and July. Preparasyon na sa atong pista. Nindota. Nya doon na ni 163 slot challenge. Nga tag 16,300. Upat na kabuok challenges atong nadawat. Nindota. Naagi magpa-challenge, no? Naagi arang-arang pagkabutang dahil din sa atong mga online o territorial parishioners. Unya, kining ato sa nga DPR, 36,305 na ka-slots,
nya 57 kabalay ang atong gipasiguan ani. Unya plus adtong usa ka pamilya, usa ka magtiayon nga ni promise og 20 kabalay. So 77 na kabalay ang atong mahimo. Pakpakan na to nga malit og slots. Salamat kay ninyo. Naot unta nga magpadayon ang atong tapang at malasakit para sa simbahan, para sa Dios, para sa bayan, para sa mga katawhan, Filipinos, Catholic man o dili. Kining atong pagtabang sa dinhi, kining pabahay, panghatag og bugas, tabang aning mga dabahaan, wa sa tay gipili, makatoliko man ka o dili ka katoliko, basta nang inahanglan atong tabangan. Mao nang atong baruganan kay sa panahon sa pagtabang kitang tanan gihigugma sa Dios. Sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo sa iyang pagpalansang sa krus, kitang tanan mao'y iyang gipakamatyan. Dili lang mga Katoliko, dili lang mga Filipinos. Mo nang ingos Kristo kun uban pa nila ang pamanhonon, dili gid sila magsubo, dili magpuasa. O kanus aman mauban nato ang Ginoo kun naaning atong paghigugmaay. Sa wording sa atong Vice Presidente sa iyang gisulti, tapang at malasakit. Unsa man ang tapang? Courage. Unsa man ang malasakit? Pagpakabana, pag-care, pag-alima. Sige, pag Tagalog ko no, sa imong tupad, lingi last na lang lingi. Ingna, handa akong makipagkamatay. Sakto ba na? Handa ako na makigkamatay sa'yo. Ay, di na maoy. Handa akong mag-alay sa aking buhay para sa'yo. Ingna ko na yung tupad. Handa akong mag-alay sa aking buhay para sa'yo. Imo pag yung sobrahan para sa iyong kapakanan. Mula sa tinuod. Bitaw, ato nang tinudon. Aron dili mamurag tinuod. Manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, pinaagi sa pagpuasa, pagpinitensya o pag-antos, kita makahatag og daghang grasya ngadto sa atong isig kataong nanginahanglan. Kita usab modangop sa Dios uban sa pagsalig ug moingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga isip mga sumusunod ni Kristo, ipahiuyo nato ang atong kagalingon ngadto sa mga lagda sa atong langitnong Amahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ngang katawhan sa Dios, mula hutay diha sa ilang mga pagsakripisyo, sulod ning panahon sa Kwaresma, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ngang tanan nga naglimod sa ilang kagalingon, tungod ug alang sa Ginoo, makakaplag og kalipay uban kaniya, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ngang mga masakiton ug mga himalatyon, og sila nga nakigharong sa mga kagulanan sa kinabuhi, mapuno sa grasya sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga si halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ngang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto,
nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, duga ang among pag-ampo. Nga ang atong mga kaparyentihan ug mga kahigalaan nga mihalina, malipayong muambit sa kinabuhi sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, duga ang among pag-ampo. Langit nun og mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace, dear Lord. As gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary from living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace? Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami sa sakripisyo pahinungod sa Kwaresma. Itugot nga mahimo kining sakripisyo nga makapahimuot kanamo ug maghatag kanamo og kusog sa madasigong pagpugong sa among kaugalingon pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas na itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ang imong gingharian
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaaw sab kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for life, we wait in
Mag-ampo kita. Makagagahong nga Dios, itugot nga ang among pagkalawat, makalimpyo kanamo sa tanang sala ug maghimo kanamo nga angayan sa mga panabang sa imong kaluoy. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga kalipay nya mahitabo rani kung mukuyog kita ni Kristo diha sa paghigugma o pag-alagad sa atong isig katao hangtod gyud sa kamatayon. So salamat ninyong namalit og slots kay makatabang kay mo sa atong simbahan o sa atong katilingban mo na inyong tapang at malasakit. Nya padayon tagpalit ani atong mga slots. Unsaon to pagpalit? Una, atong diha sa opisina mamalita o diha sa atong gawas na sa mga lamisa diha nga naay resibo nga ihatag. Or inyong deposito sa atong bank accounts kaning na sa atong screen. Unya pwede sad sa GCash accounts nato kini gyapon niya sa atong screen. Igsip lang sa akong GCash kay napuno na. Niya pwede sa ikwarta padala kanigya pong mga ngan nga nasa tong screen ang inyong gamiton. Unya kaning naatay Via Cruces kada Biyernes karon o na marong Biyernes sa Kwaresma niatay Via Cruces dinhi sa atong simbahan human sa alas 6 nga misa sa gabi. Nighuman sa misa sa alas 6 mag Via Cruces ta adto ngadto sa gawas tuyok ngadto sa kilid. Nya kung gusto sad mo inyong personal nga Via Cruces, nakamukamo ra ni asad tay dinhi mga stations of the cross niya dinhi sod sa atong simbahan. Ato lang sa atong giilisan katong sa una nga katong kuan nga kuan man to nga dugmok man. Nang atong giilisan lang usa ana pero magpahimo niya tag katog yung kuan na ng kahoy na ba puhon o buhi pa mo. So Via Cruces, ako sang gihangyo ang tanan nga mga chapels dinhi sa atong parokya nga doon gid mo Via Cruces didto sa inyong matag kapilya kada Biyernes nining panahon sa Kwaresma. Nya ato sad nga i-practice ang atong Angelos kaning buntag o karong alas 6 sa hapon nya makadungog gani mo sa bagting sa kampana o pagpangadji sa Angelos. Hangyo ang inyong mga pamilya o kitang tanan, muhunong gyud ta. Muhunong ba? Mamalandong. Nya, ini kasunod simana, ato na sang praktison o niya, sugod sa Lunes tingay pohon, magsugod na ta sa atong pagbagting sa kampana, ini kalas 8, nya mangadji taog, usa ka mahnamo, usa ka maghimaya ka Maria, himaya sa amahan o pahulay nga dayon para sa mga kalag sa purgatorio. Unya ang atong mass wedding pila na kabo? Wa man ibutan ning update diri. 13 na, 13 lang gyapon. Wa pa ay napun-e. So kuwang pata og 150 ka couple. So pangimbitar mong maayo 14 daghanang nagpuyo-puyo dinhi sa atong parokya. Nya ang katusan dili nato taga parokya og arisan mo diri gusto amo lang sanang dawaton basta first come first serve ang unang makaabot og 163 mo close dayon ta karon 13 pa dako pa kay kuwang no ayaw usiki ang kahigayunan. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.